Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ni tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Lizelle, 31 anyos, minyo ug may usa ka anak, taga Davao Oriental. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa katapusan kong pagbuntis nga nakuha siya nga natruma na gyud ko adto. Aron ni sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Trabaho na ko, day. Saban, may itugon ka na ko sa akong pagpauli niya. Pills ni mo, na ba? Magpalit na lang ko sa butika. Tingali kasaba na sa kunimo kung dili ko kapalit. Naa pa man. Santol na lang tingali. Paon sa? Santol gyud. Sa tanan nga pwede nimong itugon santol gyud mo ay imong ano sa may magtingbunga ron sa santol. Masay ganahan akong kaunon, bi. Mura ka baya og na nga, day. Bitaw, mura gyud kog na nga. Og ka ng feeling nga, mura ko buntis gani. Uy, sure di ho eh. Mumabdos di ka nga na-pills man ka. Diha biya higayon ha, nga wa kang kapalit. Makalagot kay ka. Ay na lang nagbalik ka ng saan ay. Awayo na sa kung magbalik ka na. Mga gani nga itagam ko. Mga karon mangutana lagi ko nimo kung nabakay pills diha. Basi kawayo na sa kunimo. Santol na lang lagi. Kay ganahan ko mukha og santol. Hala. Sige. Santol. Hala no, asa magkukumangita ni inig santol nga. Di man taon ron tingbunga sa santol. Ay na nga, tingali ka maring Lisel. Nga, ba uy? Nagpills man ko. Ikaw na ba yung nag-ingon ha? Nga may panahon nga makapalta kas pagtumar kay malimot si paring John sa pagpalit og pills nimo. Mao lagi. Murag sa may aging buwan mangguro to. Na, pasig mabdos ka. Hoy, yun lang ka siguro Kay kun namabdos man ko, sige ra ba og tumar gihapon pills. Human tong mga higayon na nga, nakapalta ko sa pagtumar. La, maunsan niya noon ng gimabdos ko, nga wa na ko'y tumar-tumar adto. Aw, kun para inyo ginang bata amar Okay naman saboy kung mumabdos ka. Kay dako naman to inyong kamagwangan nga akong kinugos, di ba? Kamao naman gani siguro tong mobantay siyang manghu. Oo, kay magdusi anyos naman to siya. Ati, aw mo na. Manghuri na ninyong pari, uy. Pag ko kitag santol day uy. Sus, laina sad nimo Jun, uy. Samot ko kaluya kung dili ko makakaon sa akong gustong kaunon. Ay, nag-imagine na gani kung daan sa baho sa santol. Nindot kay simuton sa dili pa kaunon. Pero gidadaan ang tikag dahon sa santol day. Dahon? Saan dahon na akong dahon santol, uy? Sumpa man ko na ni day. Kanila say uba day oh. Ay imo simot-simoton. Ay nagkod kasukugod katawa sa gamay taon day. Katawa? Ano, ang pungango ining dahon sa santol day. Ha? Mugaw sa mambaho ni day mo na simot-simoton nimo. Kanila say kit kita. Aron nga maggawas sa iyang baho. Nya? Nya, masumpa man kuno na. Sumpa saan sa ba? Magkasumpa lagi kuno na kuan kanang nga og kun mabdos manggid gani ka, dili makuha ang imong gimabdos. Di sumpa na. Mao ba? O may bunga. Pero daoy Jun, mabdos pagid ka ko no. Ato na may bawaan. Kay nagpalit kog pregnancy test. Ha? Sige, i-testing din nato. Ikaw, aron nga may bawat akong mabdos pagid ka. Sana? Kasi resulta? Positive! Mabdos ko! Usa? Yes! Magduha na nga itong anak ni Lisel! Yes! Naglibog ko kung angay ba kong malipay o mag-uol nga na mabdos ko. Kay bagdos si anyos na gud ang akong kamagwangan adto. Wa ko mo mabdos dayon kay nagamit man ko og pills. Og mao ni ang akong gikagul-an nga na mabdos ko usab. Kay nagsige pa man ko tumad og pills human ko masudli. Unya,
Jun, nagdugo-dugo man ko. Ano nagdugo ka? Ambot. Wa jud ko may baho ini. Daghan ba? Kanang mura kag nakuhaan si Bako? Dili man sad. Kanang spotting-spotting lang ba? Dili po rigla ba? Uy, hala. Nga naman ka na. Basig dinahalang na sa imong pagmabdos, Mari. Uy, Ha? May ingon ana di ay? uy. May nahibawaan mo kung ingon anak kung magmabdos, magspotting. Ay, kuya, wasad gud ana gud. Da uy, nadlok man gud ko nga basig makuha ning akong kimabdos. Ay, kabala ka, anak, uy. Ampo lang nga, dinara na nimo imong sige pagdugo. Jun, apla sila gud ning akong tiyan ubat ang be. Ha? Sakit ta eh. Bebe. Ato haplasan. Aray, ano man kani? Sakit ta eh. Pila na gani kabuan ning imong gimablos day? Upat na ni kabuhan karon. Unta, ayaw lang tao. Diyos ko. Ha? Ayaw lang. Ano ka? Ay, kasakit na gid, Jun. Day, ano ka, uy? Jun, Ha? may nigawas. Unsay may gawas? Kadita, niya sa akong underwear. Hala, unsa man ni? Unsa man ni? Nakuhaan ka day? Pero, murag dili man ni fetus. Mara manig mga itlog nga nagtapok. Murag usa ka pungpong nga grapes. Inuo ko. Sa ospital. Dalon ka sa ospital. Rare ni siya nga klase nga complication sa pregnancy. Molar pregnancy. Uncommon type of pregnancy loss where an egg is fertilized by the baby does not develop. Kinuo ko. Nakuhaan jud ay ko. Gianugnan ko sa akong baby nga nakuha. Kay panahon na unta nga mamanghuran ang among kamagwangan nga 12 anyos na. Og diha nga ako kining gikonsulta sa among mga katiguangan, uray man kuno to. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod, unang pangutana. Unsa man kada ay hinungdan anang molar pregnancy? Wa man gud kaayo ko pasabta sa akong ubi. Ang nasabtan ko lang nga talagsaon lang kini nga klase sa pregnancy. Mao ba kini ang gitawag og uray sa Bisaya? Ikaduhang pangutana. Nagsige na ba ko og tumar sa pills nga usa hangtod sa magduha ka buwan ang akong tiyan kay wa ko mahibaw nga mabdos ko adto. Adto ka ang nakaingon? Ikatulong pangutana. Gusto para ba unta ko mo mabdos pag-usab? Tinuod ba nga kun miagi na og molar pregnancy, lagmit mahitabo gihapon kun mabuntis pag-usab? Unsaon nga malikaya ni nga klase sa pregnancy? Ikaw pa to katapusang pangutana. May nakasulti sad nako nga kun moagi og molar pregnancy, dunay risgo sa ovarian cancer. Tinuod ba? Dili na day ko pwede nga mamablos pag-usab. Kay na-trauma na gyud ko. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lizel. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa kini ang akong suliran. Anin na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Tungod lagi kay usa man ako ka medical doctor ako motambag sa mga medical problem, usa man ako ka psychiatrist, ako motambag sa mga emotional, behavioral ug mga psychological nga mga problema. Usa man ako ka drug addiction specialist, ako motambag sa mga problema mahitungod sa mga ginadiling drugas. Klasik-klasik pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini nga akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Subo. Standby mo mga sukitig paminaw kay mo balik mi kahuman ani nga pahinumdo. Magtatampo si Lizel, 31 years old, Minyo. Sanay niya ka anak, taga Davao Oriental. Ang mga taga Mindanao, no? Punto medikal ang problema ni Lizel. Unang pangutana,
unsa man kaha di ay ning hinungdan ni aning molar pregnancy. Wala man gud kaayo ko kasabot sa akong ubigay ni. Ang nasabtan lang nako talagsaon lang kini nga klase sa pregnancy. Mao ba kini gitawag og uray sa Bisaya? Nga, ko ni mong problema, Lisel, ha? Ako, nadaghan mong klase sa pregnancy, kanang the usual pregnancy, kanang nasa uterus, intrauterine. Napoy, multiple pregnancy, na twins, na triplet, quadruplet, napoy gitawag na to, og ectopic pregnancy. Ha? Kini ectopic pregnancy, mo kini siyang dili good mo prosper into term, 9 months. Inaaraman ni siya sa fallopian tube, pananglitan. Diya na siya ma-implant sa fallopian tube. So, di gini siyang dako kayo, gamay ba yung fallopian tube? Ang normal yun, itong intrauterine, di yun siya uterus. Kaya mga maginay normal nga asa mo dako ang bata, mo reach og 9 months, nga mantod na tao. Naasay, medyo dili ni siya kumon nga molar pregnancy. So, unsa man ning molar pregnancy? Di ko sure ni Lisel og uray mo ba nilang itawag og uray sa atong mga manghihilot, mananabang sa probinsya, no? So, kaning molar pregnancy, ang akong ma-share ani nga naay mga placental tissues nga makuha siya, mo-embed siya sa bumbong o sa wall sa uterus o sa womb, no? Di gyud siya yung proper bitaw nga placement, nara siya sa wall. So di gyud ni siya mo prosper yun, no? Mani molar pregnancy. Kumuni siya sa mga mga mother nga medyo edad na, near na mag-menopause. We all know ang menopausal age is late 40s and early 50s with the main age of 52. Pero ikaw, Lisel, 30s, pila ta edad mo? 31 pa man ka, bata pa man ka, no? So, kumuni siya metabo sa mga bahay nga 40 na kapi ng edad ng magbuntis, no? Or katong sobra pa ka bata nga wa pay 15 anyos, wag pa lang nadalaga na buntis na. So posible ning mao ni kon. So naani siya ay mga hinungdan, pagka genetic, ha? Genetic ni siya, o chromosomal, no? Onya tawag kani nga kay mga abnormal nga mga ngipamati ani, kaduhan nimo pangutana. Nagsigir ba ko tumar sa mga pills nga usa hangtod sa magduha ka buwan ang akong tiyan kay wala ko mahibaw nga mabdos ko. Kadto ka ang nakaingon. Sa ako nang ginaingon, hormonal ni siya, no? Kinang genetic, hormonal or chromosomal ang cause niya ani. So rin ginong kag-pills, wala kaibaw nga buntis ka, mo repair kita, di ko bigay ni gino, may napaita sa lani nga bitaw ka nang magtagna lang ta o mahaka-haka. Pero ang akong isulti diri as far as what I know about ubigay ni, pero di malagi ko ubigay ni, limited yun akong knowledge about this, no? Pero ang ato lang mahinumduman nga ang hinungdan niya ni, ako ma-share sa inyo, is a imbalance between the kini mga sa may mga balanse diya, mga estrogen, progesterone or chromosomal reason, no? Genetic usahay. So pag diagnose ani, mag-expect ka nga na kay molar pregnancy, mag-expect ka na yung mga gagmay nga mga discharges diya sa imong internal sex organ, sa imong vagina, no? Murag may mga lingin-lingin diya, murag grips. Na-expect ka na bleeding, murag pignat mo ka, magnosya, bamiting ka. O niya, kung magpa-ultrasound ka, na makita niya nga abnormal nga findings sa imong uterus, no? Mao nang alarming yun. Ultrasound yung ganang diagnostic procedure ng imo sa ubigay niya sa hospital. O niya, kung mo i-testing ang imong human chorionic gonadotrophic hormone or HCG, abnormally taas, unusually taas. So maraming mga tilima doon, buntis ka. Molar pregnancy is may tabo, akong balikon, kung ang placental tissue mo pilit, mo embed sa wall sa imong uterus. Dili siya inuntag the usual way kung asa dapat siya magtubo. Katulong pangutan na, gusto ra ba akong munabdos pag
usab. Tinuod ba nga kung naagi na kag molar pregnancy, lagmit may tabo gihapon, kini mabuntis pag usab. Kung saan man ako malikaya ni nga klase sa pregnancy. Magpagamgyog ka og usa ka expert nga ubigay ni. Pwede gyud ka munabdos pag usab, kay ganahan man gyud ka munabdos pag usab, pero kinahanglan gyud ka undergo gyud ka ginang gitawag nato og dilatation and curettage, so D&C or surgical intervention as mga expert. Magpagamgyog ka para nga mamonitor ang progress sa imong pregnancy nga hopefully dili na siya molar pregnancy. Okay? Ikaw pa ito katapusan pangutana. May nakasulti nako sa nga kung muagi og molar pregnancy dunay risgo sa ovarian cancer. Tinuod ba? Di ba ko pwede nga mabdos pag usab kay malikayan na nga to gyud Lysel nga na kay apprehension, anxiety, trauma about this kind of thing kay naka-experience magkanyani. So, wala gyud ko mugod akong balikon sa magpagamyo kag ubigay ni, no? Kung imong pangutana naa na kay molar pregnancy, do na bay risgo sa ovarian cyst, murag di bantingali, no? Dili ko makaingon na mas higher ang incidence ovarian cyst kung magka-molar pregnancy ka. Kaming ovarian cyst, mo siguro na katong itawag na to og PCOS, no? Polycystic ovarian syndrome. Lain sa isang problema. Although related sa ubigay ni concern, pero molar pregnancy is a different problema. Okay? So, go and see an ubigay ni diha sa Davao Oriental, nga doktora, na ako'y problema, mahimo bag imo kung i-monitor. Mabitaw ng importante kayo sa kabuntis ng babae nga naagog kay prenatal check-up. Para nga, unsa may problema diha along the way or sa nagdagan ang imong pregnancy, mapurian as soon as possible. Asap, ha? Ang kanang asap sa among pagtuon sa mga doktor, as soon as possible. Yung na ko'y kaistorya mga pare, ang ilang asap, lain ang meaning. Ang ilang asap, always say a prayer. Asap lang yapon na. So either as soon as possible, and always say a prayer, go and say ang ubigay ni sa Davao Oriental, hopefully na kay peace of mind, Lizelle. Hinaot na kasabot ka sa speaker ni mo. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa inyong magkanunayang pagpaminaw sa itong mga RMN program. Taas kitang greeting din sa itong lugar. So, pamulabas, here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Bo Nationwide, Tatak RMN. Assalamualaikum sa itong mga brothers and sisters here sa Davao Oriental, sa all over Mindanao and all over the world. Kay kanang international man ta, no? Worldwide man ta, kinamatay live streaming. So, until the next time, hasta la vista. Bye-bye!